Judith. Kinsa ka? Kinsa ka nga nagtawag sa kungalan? Judith. Ako kini. Si Dante. Dante? Ikaw, paano, di ba patay ka Dante? Naara ko sa palibot, Judith. Kanunay ko. Nagtanaw nimo. Habang giunsa ka pagbali-bali ni Romel diri sa atong higdaanan. Dante, di ko mo to. Gano'n di balik ka nga patay ka na Dante? Di na ko madawat, Judith. Ang imong gibuhat diri ka nako. Dante, wala ka na, patay ka na Dante. Patay ka na. Wala magsige pa kang balik-balik diri. Bisag patay na ko, Judith. Gusto nimo buhaton gihapon nimo. Ang imong ginabuhat sa kuha kaniadto. Dili ko katugot ani. Pasakya ko helicopter, Judith. Dante, patay ka na. Pasag din namin ni Ramel. Ang gibuhat nimo kang Romel. Gusto na ko buhaton nimo diri sa kuha. Dili. Ayaw Dante. Dili. Patay ka na. Kita ka anang. Iro nga si Burakdat. Kana. Gusto ko makighilawas ka ni Ana. Kay ako kana. Patay ka na. Dati patay ka na. Kung dili ka mo to, patiyo na lang tika. Buhaton ako nimo kung unsa ang nahitabo diri nako. Patiyon tika. Tukon tika. Si Dante, gito ko ni Dante. Nagpakita si Dante na ko nga. Si Dante na itong nagkunin na ang kalang ni Dante. Minom kong tubig. May numisin na sa bahay. Dapat isa ko ito. Hindi sa matulog kanta. Buti burag bata. Murag na yung bata ko na doon galing kanta. May numisin na sa bahay. Bata. Mura man to siya ganang iwok sa tingog. May numisin na sa bahay. Hoy, hilam, iwok! Gabihin dako na yung iwoks diri. Iloko. Saan naman ako ni? Ano ko bugawas? Di na ko kabalik og tulok, ani. Di na ko kabalik og tulok. Hapit na mag-alas 5. Hapit na mohayag, nagbanag-banag nas gawas po ko katulog. Hoy, ayaw taong ko ninyo. Patulog ka taong ko ninyo ay kay laon na kanya akong mata ay. Sakol ba na ako ni? Maluoy taon mo. Ayaw taong kong pantusa. Anong inyong kong inani? Ngawa mo sa'yo kung salala ko sa inyo ako. Ikaw man doon nga si Dante nga naminaw karon. Pasaylo ako kung usabay ako sa lapan. Patay ka na. Ayaw namig sa bukas akong uyam nga si Romel. Saklo ko pagkatulog anyo eh. Bukso na kong piyong akong mata. May nalang makatulog kong mga isa ka oras.
Mangon diha, Judith. Kuyugi ko. Naginusara ako diri, Judith. Judith? Dante. Ayaw ko ginani papahuaya patulog ako Dante. Maluoy ka Dante. Naglisod ako ni basig hiblaron ko aning kalakihan nga wala ko pila ko adlaw nga way tulog tarong ani. Judith. Naay PC, Judith. Kuyugi ko. Kuyugi ko diri, Judith. Saan ko man ng PC? Ihikot si imong tiil, Judith. Ha? Anong ikot pala ko sa kutil? Kuyugi ko. Gibigaw ko nimo, Judith. Buhi ko Dante. Buhi ko. Ambi ang imong kamot. Buhi ko. Ayaw, buhi na akong kamot. Ayaw ko. Ambi ang imong kamot, Judith. Ayaw. Tara. Ayaw Dante. Kuyog ta, Judith. Ayaw. Yai ka na si Romel, Judith. Hindi na ko biyaan si Romel. Kay muli, mabig buhol, mga mabig kalamay. Tara, Judith. Naka-order ko extension sa Shopee. Mawag ka. Mawag ginagkasaligali mo. Kay buko kay kang kabalidoy mo na ngayon. Pahit ka, order kang extension. Buhi ko. Ayaw. Judith. Ayaw. Judith.